maayong adlaw, manghinaot ta nga naa mo diya sa maayong kahimtang ug maayong panglawas karong adlaw. Another day, another paningkamot na sab, no? Bisan og ang akong sitwasyon, makita man gid ninyong haska gid in town nga kalisod. Doon naman tayo makita nga lisod ang mga sitwasyon, makaingon gyud tang mas lisod ang akong kahimtang. Kay bawo mo ultimo sa akong paglihok-lihok, pagsibog-sibog, apiki gid in town kaayo kay dako baya in town akong likod, no? So mauna nga masangit-sangit siya, kinahanglan medyo dako-dako gyud og space kay kung gamay lang mahuot in town ko. Pero bisan pa man ana nang ningkamot gihapon ko nga nagyapon ko'y mabuhat sa ako ang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Bisan og ang uban nga makakita sa ako ang makaingon nga lisdan kaayo sila sa akong sitwasyon. Makaingon sila nga sila kuno ang gilisuran sa ako ang kahimtang. Yes, tinuod. Kung gilisuran mo diha, gilisdan mo diha nga nagtan-aw, unsa na lang in town ko nga mao naa sa sitwasyon. Nga ako mismo mao'y antos sa maong kahimtang adlaw-adlaw nga panglihok-lihok, mag-agwanta in town ko og alsa-alsa sa ako ang lawas. Kita ninyo, di ba? Ang akong bukton in town na anay muscle gumikan sa pag-arsa sa akong lawas adlaw-adlaw nga bugat ba in town kay ni ako ang likod. Kung alsahon gani ko nila, labi na sa ako ang papa or sa akong maguwang, moreklamo gyud sila nga bugat na kuno kaayo ko. Tungod man gud na kadako na sa ako ang likod. Kung sa una madaog pa ko nila, gamay-gamay pa magud akong likod nya karon sus kay dako naman jud in town kaayo na siya, mao na nga akong maguwang lalaki mao na gid in town ang makadaog na lang sa ako. Mao na no nga ayaw gid mo pag ingon dinha nga gikapoy mo sa inyong kinabuhi or gilisuran mo sa inyong kinabuhi kay makita ninyo sa akong sitwasyon nga wa ra gid in town ka 1/4 ang inyong mga problema sa ako ang gipas-an nga problema. Ay uban din ha nga gagmay ra gali kaayog mga pagsuway sa ilang kinabuhi, mo surrender na dayon, mo ingon na dayon nga gikapoy na, wa gani ninyo makita ang akong sitwasyon nga grabe lisod kayo, di ba? Kana inyong mga problema nga gihambin din ha, wala ra gid na ka 1/4 aning ako mayong ayaw mog surrender gyud, ayaw mog ingon nga kapoy, huna-hunaan ninyo nga naapay mas lisod ug mas gikapoy sa inyong kahimtang. Wa gani ko diri nga naningkamot gihapon adlaw-adlaw para lang gid in town nga mabuhi. Wala nga ayaw gid ninyo sayangi ang inyong mga kinabuhi. Ampingin ninyo og dasig lang gyud kanunay. Gusto lang na akong i-remind sa inyo ha, pinaagi sa akong sitwasyon nga dili gid in town babag ang atong mga kahimtang sa panglawas, atong mga kapansanan para gid in town nga dili ta mo padayon para mo surrender ta. No, ayaw gid mog surrender. Laban ra gid in town, padayon ra gid in town mintras nga hatagan pa ta niya chance nga mo padayon nga iya patang ipamata sa adlaw-adlaw ang kabuntagon. So mao lang to guys, dinhing dapita programa nako sa radyo kay after manggod makalakaw akong anak padto sa eskwelahan, mabisi na dayon ko sa akong mga trabahoon sa balay pagkahuman mag-duty dayon sa radyo. Mao lang to, salamat, bye.